Mukapin sa 11 milyones ka pesos nga balor sa mga premyo ang naghuwat sa mga palarang mananaog unya sa ikaunom nga hugna sa Kapuso Bigay Premyo Panalo sa GMA Network. Lakip sa madagan ang duha ka brand new house and lot, usa alang sa palarang mamalitay ug usa alang sa palarang sari-sari store owner. Atul sa grand draw, mukabat sa duha ka libo ka mga partisipante ang makadaog sa daily o weekly cash prizes. Ang pagpadala sa mga entries sugdan karong Pebrero 25 hangtod na sa Mayo 5 ug ang announcement sa grand winners ipahigayon unya sa Mayo 28. Maong ipadana ang inyong mga entries sa piniling Mercury Drug branches lukop nasod ug sa mga GMA regional TV and radio stations nationwide. Pahinumdum lang magmatngon sa scam text o fake Facebook accounts gamit ang GMA Network, GMA Promos o Kapuso Bigay Premyo Panalo aron mag-solicit og kwarta. Ang GMA mopahibaw sa mga mananaog pinaagi sa voice call ug SMS gamit ang official numbers ug dili mangayo og salapi o bisang unsang bugti sa pag-claim sa premyo. Per DOH FDA CFRR Permit number 0178 Series of 2023.